Nasayod ka ba kung kinsa ang labing bata nga bilyonaryo sa tibuok kalibutan? Tara, ato siyang ilailahon pinaagi sa atong edisyon karon nga naguluhan, The World's Youngest Billionaire. Ang gibansagan nga labing bata nga bilyonaryo wala magikan sa New York, sa California o bakaha sa Sweden. Siya nagikan sa nasod sa India. Hi, I'm Ritesh Agarwal. I'm 26 years old. Nagpuyo sa Rayagada, India. Nagtubo siya nga kabos ug wala nahuman sa pagskwela. Sa edad nga 18 anyos, namatikdan niya kining usa ka hotel nga kanunay walay sulod ug ang tag-iya niini wala makakwarta. Busa giduol niya kini ug gisaaran nga ayuhon ang iyang hotel aron makabawi siya. Giilisan niya ang mga light bulbs, ang mga kama, gibutangan niya kini og ilimnong tubig. Nagbutang siya og mga picture frames, gipanindot ang room service, gipicturan kini ug dayon gi-upload sa internet ug giilisan ang pangalan niini ngadto sa Oyo Hotel. Sa edad nga 20 nakakwarta na kini gikan sa mga investors. Sa edad nga 21 nag-hire na siya og 50 ka mga tawo. Sa edad nga 22 duna na siya 500 ka mga hotels. Sa edad nga 24 duna na siya $1 billion sa iyang bangko. Ug sa edad nga 26 years old na nag-iya na siya og 43,000 ka mga Oyo hotels. Sa pagkakaron, si Ritesh nagmalampuson sa pagtukod sa ikaduha nga labing dako nga hotel chain sa tibuok kalibutan nga dunay empleyado nga 350,000 ka mga tawo. Ang kinabuhi sa Indiano nga si Ritesh Agarwal naghatag og dakong inspirasyon sa katawhan alang niya dili basihan ang nasyonalidad, kaliwat, university background, estado sa pamilya, kundili ang kakugi o determinasyon maoy yawi aron mahimong malampuson. Ug kini nausab si Marvin Gilig inyong amigo, padayon nga nagaingon, susama ni Blaise Pascal nga mas maayo nga aduna kitay hustong kahibalo sa tanang mga butang kaysa nagatutok lamang kita sa usa ka butang.